May buntag mga igsoon. Kanindot sa kabuntagon nga naman nakamata pa man kita. Amen. Kang uban diretso na natulog. Pero lindot man pod, no? Lindot man pod ang nila katulogong kay diretso man wala na'y problema ang ilang kinabuhi. Ang magproblema ang mga buhi kay magastos man mamatay. Amen. Sa ato Ebanghelyo mga igsoon, sambingay man ni. Una, tungod sa kadaghan ng mga tao nag-alirong sa atong Ginoo para di siya maipit, no, sa kadaghan ng mga tao, kay uban mohikap, ang uban mamati, ang uban magsamok-samok, no, labi na ng mga kontra. Muna sakay siya sa bangka, muna dito siya sa tubig nagpalayo. So what ay makaduol kay na may tubig, ta naman siya sa bangka, no? Abtik po ang atong Ginoo, no? Manara sa lapyahan ang mga tao na mati sa iya wali, na mati sa iyang mga pulong, di na makaduol. Ito naman siya sa bangka na may tubig. Kaya kung ato siya sa mala, pusisok pa mga tao, maglisod ang atong maipit siya. O niya, ang sambingay nga gitudlo kanila may tungod sa magpupugas. Sa panahon dito sa Palestina, ang magpugas dili parihas karon nabay warabay pugsanan din sa pagpugas ini lapu-lapu na batuon man bato. Pero na may gihapon mapili na lugar na yuta na muna ang ato diri magpupugas di sa lapu-lapu sa unang panahon. Mangita asan lupa o nasa kilid sa bato, kaya ang kwabaya diri itong Mactan Stone baya na famous ba yan, Mactan Stone sa wapa ng MIPSA. Lisod ba yung kahimtang diri taon? Diri naman ako 1984. Ang kadaghanan tawaw sa mga tao magtiktik o bato para ibaligya. Lisod ang dili madaro, no, kaya nadaghan mga batuon. Siguro hunasan ini lapu-lapu sa una. Muna ang style sa unang panahon kay fertile man ang soil, ang yuta, hagis lang, no? Ang binhi ihagis bisan asa mahulog. Swerte kung ato sa yuta. Napailain style na magpupugas, ibutang sa sako ang binhi, ipatong sa dangki, kanya, guyod-guyoron ang dangki, maglibot-libot diha sa iya yuta, busluan, guntingan gamay, busluan ang binhi, tumoy sa sako, mintas galakaw ang dangki, nagkahulog man ang binhi, wa may piling asa mahulog, sa batuon, sa pinit, sa dalan, sa mayuta, no? Maglibot-libot ang dangki, unya magkahulog ang binhi, at manubo to. May daro-daro to sa unang panahon, mga igsoon. Mauna ang gigamit sa atong Ginoo nga sambingay kay masabtan sa mga tao. Pero wa di hapon makasabot kay danguta naman sa atong Ginoo. Unsa may but pasabot mo adto? Sambingay na binhi. Mao na gi-explain sa atong Ginoo. Ang binhi mao ang pulong sa Dios nga gisabod, giyagyag sa katawhan. Unya ang namati lahi-lahi ang ila pagdawat sa pulong sa Dios. Ang yuta mao to mga tao na namati lahi-lahi, lain-lain ang mga yuta nga midawat sa binhi, lahi-lahi ang mga tao nga midawat sa pulong sa Dios. Naiblangko ang utok nagsimba kay puno sa problema. Naiblangko ang utok tungod kay nag-away away sa pamilya, daghan, no? Naiblangko ang utok na namati sa pulong sa Dios tungod sa kabalaka ng kalibutan. Labi na ng mga idaran na hadlok matiguang idaran mahadlok matiguang mahadlok mamatay. Ayaw kahadlok mamatay, oy.
pagkarindot ra mamatay. Mahadlok na mamatay na makadiyos man kita, nanim kanunay makita ka simba. Di ba excited ta mamatay? Di rin mo excited? Pagkarindot ra na wa na yato, huna-huna, kung sa ipalit bugas, wala karindot ra na. Ang uban mahadlok, mabalaka. Ang uban nabalaka sa kwarta sa bangko na masarhan. Ang uban nabalaka magira. Sige na magira. Wala kabalaka na ito mga igsoon. Ang uban mabalaka biyaan sa bana. Pasag din ang biya ng bana diha. Kabalaka. Wala, ayaw kabalaka ng kalibutan. Ano mo biya kabanaha ka? Kadaghan diha. Pulihan tagaron ano mga so daghan makabalak aning kalibutan ayo nakabalaka mo na an mulumos og mo harang sa pulong sa Dios. Hinaut unta kamo na kanunay gasimba ga kalawat sa atong Ginoo kamo ang mga tambok na yuta diin nahulog ang mensahe sa Dios. Iyo gidawat o iyo gipuy-an sa iyong pagpuyo, iyo gi-practice ang pulong sa Dios o namunga kini daghan. But pasabutan namunga, daghan ang nagrasyahan, daghan ang naengganyo, daghan ang natakdan sa atong pagkaayo nato, sa atong pag-practice sa pulong sa Dios. Amen. Ingon ang Ginoo, magpasaylo ka, pulong ba yan sa Dios. Ayaw pagdumot, di man mamati, dumot manggihapon, manimalus manggihapon. Imo na gi-practice. Magpasaylo ka. Wa kayod praktisa ang pagpasaylo. Praktisa ko na mga igsoon. Kay dakhan ang mahitabo, mugaan ang imo pagbati. Unya malipay kadto imo gipasaylo. Unya ilapod tungod siya kalipay na takdan siya, mupasaylo pod siya sa uban. Mudaghan ang maong pagpraktis sa pagpasaylo. Ilabi na sulod sa panimalay. Kanang mga bata tudluan gayud na pagpasaylo sa ila mga igsuon. Ayaw tuluy magdumot umubalos. Kaya nakita ang kato maguwang gigunitan to manghod kay gipasumbag sa ila pinakamanghuran para makabalos di na muhilak kadako na kasaypanan anak mga igsuon. Kung sa mo sulod sa isip sa bata, manibalos gyud ko. Di ko magpasaylo, bis kay tudluan magpasaylo. Mga kagpasaylo, magsuri ka sa mga sumbag mo man na. Wala. Embrace, gaksa siya, magsuri ka. Kada pagrapagdako, sulod sa ila isipan na ako sa pasaylong kay ako sa igsuon. Practice. Isa buhay, puyan ang mga pulong sa Dios. Mingon ang Ginoo, pagbanggihatagon kamo, paambit sa iyong grasya nga akong gihatag kaninyo. Paambit po ta. Tabangan nato ng construction diha sa Pilgrim Center. Sige man ako hulog pa der. Na nagsulti na ako. Kadang second collection pa der, kaya may ako dako. Kadang first collection gamay ra. Okay, sana. Dako. Second collection para kuno sa construction. Lako na. Kulang na mo ipalit bugas. Gamay ra pa der ang collection. Daka pa ya. Tao. Sakto. Mayo po iya paminsar mga igsuon. Mora, hinaut ta kita ang lupa. Dili kita batuon, dili kita sampiriton, dili kita dalan, gahi, no? Dali ra motorok pero dali malaos. Kung dili kita ang lupa na diin, ang pulong sa Dios mamunga daghan kay ato kini ipuy-an.
Amen? Mga kamo mga asawa, pag-abot nyo sa inyo balay, kiss dayon sa iyo bana. Para malipay ang bana mo, simba na po siyang, kung sabi nakaon ini ako asawa, nakadugay na panahon, di man mukis, karon na mukis naman pag-abot gikan simbahan. Ay, managitudlo di Father, na magbinahalay kita kay mo na pulong sa Dios. Higugmaon ang mga anak sa Dios, paghigugma ay kita manahalay. Ngayon ang bana, musimba na ako kay nausab kaw lagi. Ako gi-practice ang pulong sa Dios. Ina dayon. Ako gi-practice ang pulong sa Dios. Muna, nauban ang bana, simba na. Natakda na, practice na. Di ba? Nindot anak. Ang mga anak, na iyo mga ginikanan pa, mukis, I love you ma, I love you pa. Gikan simbahan. Sa pagkarindot sa akong gibati na, nukis ang akong anak. Na di ra ba na utimbaya sa unang panahon. Pero karon nausab siya, practice ang pulong sa Dios. Manindog kita palihok.